Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Pero kaya ko nimo. Kay uyab naman to. Ipanabi na nako sa tanan nga kita na. Unsa? Ay binuang hap. Kluber hap ay binuang. Oh, nag-kiss na ba ta? Ah? Oh, nag-kiss na ta. Wa magkisoy, taka ra ka, wa ko mobaos. Ikaw ray mihawak nako. Hoy, wala basta kay consider na to siya nga nag-kiss na ta. Mao nga uyab na ta. Dili ta uyab, wa ko manguyab nimo. Amigar ta. O sige, manabi ko. Kluber. Kung dili ko nimo ang kunon nga uyab na, manabi ko aron maabot sa dunggan ni Ma'am Denise nga uyab na ta. Lo. Hoy paminaw. Kung dili ka gusto magguba ang ato panaghigala, ay gipagbinuang diha, ha? Ay nagbata. Ayaw ipakaubusog maayo ang imo pagkababayo, Kluber. Ha? Kay mutuo ka man og dili. Mutuo ka man sa dili. Ang pagtanaw ginako nimo kaniadto sa mga bata patano. Maura gihapon hangtod karon. Wa ti ka makita sama sa uban nga nagtan-aw nimo. Kasabot ka na. Ikaw pagyapon nga ko higala kaniadto. Ayaw ba? Kahilak ko na ba ako, ha? Kluber, gusto ko nga magpabilin ta. Nga ingon ni anak, permi. Way lapas, way mulapas. Hilak ninong ka. Ano sa makay? Mabatian tas mga silingan. Ilong ka. Ilong ka. Magating! Pila ka lagi ko! Matano na ko da! Gutom niya kaya ko! Sa? Ipakaw pa ganito kagalina sa upang kumulakaw. Gutom man kaya nagkamantamang ko! Ano hilak mo ka? Naisip Piolo, ay! Uy! Magsabi mo ako ate ha? Bago nga na ako na! Uy! Saningon na akong ate, labi na ako! Oh! Unsabi mo akong ate! Uy! Wa ko no niya, may ilang ko na akong ate! Ay, ko ano yung wala ko ilabti, oy! Ko ano, kanang natouch na ko sa iyang gisulti. O tungod, ana. Mas misamot pa nga akong love ni mga Piolo. Samot na yun nga, dili ta kabuhian. Nza? Loyang kapitan ay. Wagid kabot si kapitan sa akong birthday. Nagisugot pa gani mi nga muuban siya nato. Aron nga malingaw sab siya. Pero kalit lang nga namatay siya. Ug man na ilubong. Daganog tao. Ti mailhan nga maayong tao gyud ang kapitan. Tinuod na. Kape mo, Nay? Ma'am, ikaw, ma'am. Kape ka? Ikaw, Nay. Mut nang dili ko makatug anang kape. Diyos na lay ako. Gatas sa imo, Nay? Imo, ma'am. Ayaw na. Busog ko. Sinanay na lang nimo. Sige. Excuse ninyo, ha? Oh, yan ang inyong... Shh. Natugnas, Ma'am Denise, natugna. Nyaray mong gatas na oh. Gidadaan sa tagag biskwit. Imna na lang na, kay mo pauli na ko sa ato. Musabay ko nilang nita nga manguli. Ikaw na lang bahala, anak ni Ma'am Denise, ha? Nakatugra ba na nga nagsandig sa bangko? Sige, Nay. Sige, adto na ko. Kay mabiyaan niya ko nilang nita. Sige, Nay. Sige. Taparan ako si ma'am. Uy. Mitakilid ang iyong upay ko na ako. Pataroon ako siya.
magpasandig sa akong bukton. Katog lang diya, ma'am. Diyan nakasukong apaw ka. Ahat biya eh. Kahumot ba si mong buhok, ma'am eh. Kadindot pa yung hagkan. May kakusang-usan niya kakamot sa akong hawak. Ma'am. Ay. Pahimos pagmaayo si Piolo sa hikayon ay. Yang ikupta ng aping ni Linis. Araw dili mahog ang uni ini nga misandig sa nga baka. Yay, magbuka lagsugod akong dugo ay. Isunod ko baka patay ni Lolo, no? Kung nakahimo ko sa pagpatay sa kagulingon akong abuhan, di mo pagka, Piolo. Makakita lang kong higayon. Pirahan tagit ka. Oh, animal. Niya akong mga giutangan sugal. Ay, bisit. Mianhigod. Ay, bahala na. Akong tagbuon. Kitingalik unsay buhaton inila din sa hayat ni Lolo. Lisod na. Sir. Salamat sa inyong pagduaw sa haya sa akong abuhan. So, tinuod giday namatyan ka? Ako Lolo lagi, sir. Namatay taon. Tiguwang naman sagod. Unsay inyong, sir? Juice? Kape? May gatas ta? Ikaw ray amo. Sir, ayaw lang din, sir, kay may mga tao, sir. Di kumudagan sa akong utang, sir. Bayaran ta mo. Pero, ayaw lang una karon, sir, kay namatyan pa ko. Hatagan ka na mo layong sagsimana. Manana. Ipahipos na ka sa akong mga tao. Sir, ikabala ka, sir. Wapay usa ka semana, makabayad ako ninyo. Unahon sa ginin ako ang haya sa akong Lolo, sir. Timanan ko na, ha? Oo, sir, oo. Do kaya maday ko nung kapitan siya ng dapit ang imong apuhan. Pila ka termino, sir. O maing tao. Oo. Oo, sir. Buta na sa Lolo. Ugugihan. Wa ka maliwat. Sir. Butan mo gugot. Timing, no? Namatay mo apuhan nga may dako kang bayranan. Oh, sir. Well, anyway, wa ko'y labot kung asa ka magkuha og kwarta. Ang mainungdanon, mao nga mabayran minimo sa dili pang adlaw nga among gilugway nimo. Nakatuog pa ko din sa... Oh. Nakikita na ko din sa sofa. O, ni ako mag-unlad sa paa ni Piolo. Oh. Nakatuog sad siya nga nagpaunlan ako sa iyang paa. O ang iyang tuong kamot. Ni asa kong hawak. Ay. Kagwapo niyang tanawon nga nakatuog. Taliw-tiw kayo ang iyang ilong. Gikan din isa kong nahimutangan. Gwapo git kapot siya bisag nga iyang bapa. Muhinay ko sa pagpangon. Mas kiuptan pa niya pagkupot ang akong hawak. Saan ko man inis pagbangon ron? Kaihiun na ba ko? Unya na lang. Kitingalik makamata siya. Antuson ko na lang una ni akong kaihiun. Madapa man sad. Hindi nilang una kumuhita sa imong paa. Nakamata na siya. Mayo na lang kani kinakabantay ko. Og dali kong nakapiyong. Dili mahimong may bawas siya nga nagmata na ko. Og nagsige kong tutok niya.
Iyang gihapo ka pang akong Kanindot na matiyon siyang gibuhat. Ma'am. Oh. Hinay ko niyang kisangpit. Naibaw pa kasi ang anak mata ko. Kung nasayod pa lang ka, ma'am. Kung unsan ako kalipay ron, ganyan ka sa kong duol. Naghigda ka sa kong paa. Kung mahimo pa lang nga, gakson ti ka. Unsa? Samot mong kagagwapa nga natuog, ma'am. Inosintik ikagdagway. Samot mang gugman ako ni mo, ma'am. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!